Hmm, ano naman anak? Pwerte man si mo ba? Gabi na. Sige, sige kapag yapon kaon sang litson. Sus, Puti. Basi kun high blood doon ka na karon tay. patay ka man sana. Importante, buhi. Ay gali. Wow, grabe sa cook ba? Hala? Tay? Daw dalok-dalok ka bala? Ano naman anak? Gabi na eh. Hala ka pa kainom sang coke. Basi kun hindi ka nakatulog tay. Sus, bayda. Importante, buhi. Ay gali. Ah? Tay? Ay, kapait ba? Ano naman anak? Gabi na eh. Hala kapag yapon inom sang birhaw. Di ano? Ang importante, buhi. Ay gali. Hala? Tay? Tagi na. Bir? Subong kape naman. Oh, ano naman anak? Gabi na ni tay. Basi ko hindi ka karong katulog. Di ano ginaw? Ang importante, buhi. Ay gali. Oh, bukan habis ang tinapay ba? La? Tay? Gabi na eh. Dogi na pa man ang kaon mo? Kakaon ka gyapon sang tinapay tay? Di ano karon anak? Ang importante, buhi. Hala! Oh, grabe sa spaghetti ba? Hala! Oh. Ano naman anak? Tay? Kaon ka naman ni spaghetti? Pwerte ba? Di ano ginaw? Ang importante, buhi. Hala! Oh, grabe sa Balenciana ba? May pasas pa ba? La? Tay? Pwerte ka man ba? Gakaon ka na naman Balenciana? Di ano ginaw? Ang importante, buhi. Ay gali. Nebaw, overkill. 5 seconds to the enemy. All Time. troops deployed. Oh, ano naman anak? Pwerte man si mo ba? Blood. Do bagets ka lang eh. You have slain Gapulaw ka an tay? enemy. Gabi na o sige ka pa ML? Killing spree. Pati pa naman paghampang ko yung trahan mo. Mega kill. Ang importante, buhi. Hala! Ha? Ay? Gabi naman eh. Ano naman anak? Gagpat ka pa malunggayaw. Ano ka mautan? Di ano ginaw? Ang importante, buhi. Ay gali. La? Tay? Ano naman anak? Hindi bala? Bawal mang barbas kung gabi? Sus! Nagpati ka masang disparates. Ang importante, buhi. Ay gali. Wala tay.
Ano naman anak? Di bilang ambal sa mga tigulang. Bawal mang nilcutter kung gabi. Sus! Nagpati ka man sinanak. Ang importante, buhi! Ay gali. Hala? Tay? Oh, ano naman anak? Ako lang yung inabantayan mo, Permiao. Hindi bala. Bawal pagid manghusay kung gabi. Sus! Nagpati ka man sina. Ang importante, buhi! Ay gali. One plus 3 equals 13. Lumalam din sa ako niya. Puti nak, Yes, tay. kamusta ang imo nga online class? Kahina sang internet, tay. Daw parehas mabla kahina isang utok mo, wow. Wala kaso nak. Ang importante, buhi! Ay gali. Puti nak, kamusta naman yang imo nga love life? Lente, nga love life na, tay. Ang importante, buhi. Ay gani! Ha? Puti nak, Yes, tay. kamusta ang imo nga pagpaswab test? Ging luog nilang ako nga ilong, tay. Wala na ya kaso nak. Ang importante, buhi ka pasubong. Ay gali. Tay, anong gali tay ang sekreto sa mayo nga pangabuhi kay te? Daw malipayon ka man, perme. Mayo kay ginpamangkot mo na sa akon. Wala ginabi pulos ang ginapamangkot mo. Puro labutaw kag labay-labay. Ang sikreto nak sang mayo nga pagpangabuhi, kundi hindi ka mangbaldog. Palanggaa ang kaugalingon mo. Kinahanglan, may pagsalig kag may kahadlo ka sa Ginoo. Pangamuyo ka. Bulig ka sang dapat buligan sa kutob sang masarangan mo. Hindi ka maghulat sang ibalo sa imo, kundi hulata ang balo sang Ginoo sa imo. Anon mo nang damo ka sang kwarta? Kung hindi ka malipayon kag nagabalatian ka. Nga mapatay ka, madala mo na haw.